Gituki sa Mindanao Development Authority ang pagbalik og renewable source of energy sa Rion 9 aron mapalambo ang ekonomiya sa Rion. Ani report ni Efren Mamak. Usa ka Memorandum of Cooperation ang gipirmahan tali Mindanao Development Authority, Department of Energy, Zamboanga City LGU ug ubang stakeholders atol sa Zamboanga Peninsula Power Summit nga gipahigayon sa Zamboanga City. Sa maong memorandum, lauman nga magtinabangay ang mga buhatan alang sa pagmugna og power and energy roadmap, lakip ang pagtuki sa mga problema nga may kalabutan sa power supply sa rehiyon. Gusto namin magkaroon ng ample at enough power sufficient and affordable power hindi lang sa City of Zamboanga, kundi sa buong Region 9. Sumala sa Minda, sa karon 60% sa power supply sa Mindanao nagsalig sa coal-fired power plant sa nasod nga usa ka non-renewable energy. Posible sab nga mumahal ang presyo niini sanglit ang coal nga ginagamit sa maong power plant nagikan pa sa Indonesia nga posibleng maigo sa giingong market volatility ug foreign exchange fluctuation. Busa dakong tabang matud pa ang pagbaton og renewable energy sources sama sa geothermal, solar, biomass, tidal ug ocean energy. To bring back renewable energy as a dominant source of our mix, just like where we were 10 years ago. Na 70-30 tayo in favor of renewable energy. That's why we are targeting gradually a 50-50 energy mix by 2030. Posible sab nga dunay ipatukod nga hydrogen power plant sa Olutanga, Zamboanga, Sibugay. Hydrogen sa ngayon, it's being considered as energy of the future pa. Kasi if ever man, first na magkakaroon ang Pilipinas sa Southeast Asia, and first here in Olutanga, ang plant ng hydrogen, if ever. Sa ngayon kasi, dalawa ang pwedeng papuntahan ng hydrogen. Either source of energy na umaapoy siya or battery storage. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.